Hello mga kachiroy, di amiron sa Naga City. Oh, diba? Naga City. Oh, diba? Diba? Mga kachiri, mga ato sila sa lugar nga wala kamo. Yari sila mga kachiri, oh. Ato silang sundon mga kachiri, ug asa ni sila paingon. Ato sila sa lugar. Mga kachiri, mga ato sila sa lugar nga wala mo. Di sundon na to. Wala sa skisya. Nagdagandagan. Oh, di ba? Kami ranto na. Bago Di oh. Ho. Daghan kay diri mga tambay mga ka-cherry. Gawas mo pa. Yeah, mura. Mas pa kayo man. O gapahan ni Tilay ay. Awa si Tilay, aw gapa kayo. Day mura ka si Sharon Lay. Awan no. Di bito ate. Oh, no. Dili bito away ikaw. Ala mo gapa sad ka day. Ay gapa ka day. Video ra ba ni day? Mama. Agi picturean.